kini bang nagtudog ka rito, ang akong kaluyan day ba kay nanginabuhi na po taon siya kanang kwan. Timingan lang sa yun niya mo iyang item ining kalibutan na. Less fortunate mga kagalaan kaysa bagay gusto o kuan maning kamot maning tao may galang mo asinso pero diha gid taon sa nabutang mga kagalaan. So nanginabuhi na po siya. Nagtuod og kariton pero masabot nimo unsa ka responsable kini mong amahan. Wa siguro nagbantay sa iyang anak dito mga kagalaan. Iyang gidanang iyang anak atul siyang panarbaho. Parihara ko ito pag COVID ba? Nahasuroy ko ito pag COVID doon ay nagtudtud og kariton ang mga pulis sa istrikto man to kay day. Gawa na yung mga bata nga mo kuan to mga minors di na paagion. Katong sa katawo nga nagtud og kariton ang iyang anak gisakay sa kariton nga gitud. Wa na lang ginabti taon sa pulis mga higala. Tanaw na ko, maproblema man dako og nanginabuhi man tong mga tao. Kini tinuod gyud akong istoryahan kay ko nga ang pulis naglingaw-lingaw na lang. Kay dakpon ta mga minors, kinuno gaday dakpon ang mga minor de edad nga mogawas. Ana. Ang iyang papa nagtuod sa kariton, ang bata nagtungtong sa kariton dito sa mga gikarga ba? Nagmas kinuntong bata pero tungtong sa kariton. Ang pulis mga kailanwa naga lingaw-lingaw na lang. Kay panalitag imo tong dakpon tong batag moingon tong amahan nito nga wa may nagbantay sa amo ani. Labi pa karon og buwag sa asawa na. Unya siya raw may nagbantay sir, kamo lang sa bantay ani sir sa kong anak sir, balikon ta na unya. Ato lang lagi katawa pero kini tinuod ako istorya ha. Tan-aw ko sa mga pulis. Naglingaw-lingaw na mga pulis in taon nga murag wa kuno kakita sa nagkariton nga kuan. Naluoy na sa siguro ni sabot na gito mga pulis po nga usaw ta ato ni dakpon. Nanginabuhi maning amahan. Nagtudo ka rito, daghang kagkarga. Unya kaning iyang anak sakay sa kariton. Og dakpon tani. Umuingon ang amahan siya ako na sa nihatod sila kung kagisuhulan mo ka ni sir niya kung dakpon inyo yung ikaw ng bata, ibilin ko na sana ninyo. Ako nag-observe ko mga pulis may gala dito dapit sa may Gaisano South. Mura pa sumangin naglingaw-lingaw mura wa pagkakita sa usa ka amahan nagtudog kariton nga dunay bata may galang. Kon pa gyud kayo. Bata pa ning kuana. O mamaon idaraan ning kaning nadasmagan mahigala sa igsuon ni Pukwang. Ha? Sakay sa kariton. Kanino uro nimo sakay sa kariton? Di atong balikan mga kagalan ha. Tanawa, atong balikan ko is play ko no balik dong be. So kining pick up mo ni gisakyan sa igsuon ni Pukwang. Kaning igsuon ni Pukwang, pwede malinginan nimo daw. Kanyo? Nagpulo siya. Oh, ang yang gidapog kanay pag gidapog niya ang kuno. Kuya, wag ka manakit, kuya. Kuya, wag ka manakit. Abusado sam. Wag na, baka may ano yan, baka may ano yan, baka yan may... May plaka, bagong. Baka dyan. Ah. May pasensya na lang yung taon. Tama na. Mo na hingkuan. Oh, nyawan, gibiyaan. Oh, gibiyaan. Oh, doon na may plate number. Plaka mo? Oo, Nakuha mo plate number. Ang bata taon, hilak ng taon. Tama na. Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak. Na-trauma ang bata. Wina. Na-trauma ang bata nga kuan. Kinini ang iyang papagi dapog. No, to ang bata. Iya tong gi. Way kaluoy ni taho na. Abusaduhan no, Kuya, kaway wag ka kaluoy no. manakit, kuya. Kuya, wag ka manakit. Plaka. Wag na, baka may ano yan, baka may ano yan, baka yan may... May plaka, bagong. Baka dyan. Tama na. Oh, biyaan lang. Ah, may gani nakuha ang plate number. Oh. Oh, ngingiga. Oo, nagsakahan ko. Oh, nakuhaan mahigalag video. Ang bata kan luoy ko sa bata. Tama na. Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak. Luoyas bata eh. Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak. Huwag ka na wina. Oh, nagkuan ba nagtan-aw sa iyang papa in taon nga gidapog. Kani oh, butangi kuano dong, pwede butang lingin dong. Kana butangi ko no lingin. Ay igsuon ni Pokyan ano? Oh. Sugar mo pagkadapugaw eh. Kuya, wag ka manakit, kuya. Ah, kana oh, tolaw. Kuya, wag ka manakit. Sugar to hana. Wag na, baka may ano yan, baka yan may... May plaka, bagong. Baka dyan. Wa na lang ikaw na kay wasin na pusil dito sod. Tama na. Plaka mo.
Sibat. Oo, naplakahan ko. So naplakahan. Ang bata kang luuyas bata. Tama Kanya na, papa. tama na. Tama na. Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak. Ah. Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak. Uwi ka na, uwi na. Okay, fresh dong. So mo ni mga kaigalan ang bata no, piting hilakas bata ngayang papa mga kaigalan gi dapog bitaw. Luoya oy. Ato ko nung paminawon sa Pukwang kay ni ang mga kaigalaan ang pamahayag ni Pukwang labot aning maong insidente mga sukitig paminaw no og nagngayo sa dispensa mga higala pero pwede to ning tungaon dong Pukwang speakers unya ato lang paminawon ang audio ni Pukwang pero atong ipakita rin sa gibuhat sang igsuon do sa pikas pod atong i-dividing atong screen ko na be. Bahala na din makita ko naong dong. Ulahi lang sa ni. Unahon taning magilang klarohon taning nanapog ngayang igsuon. Unya si Pukwang mahigala nga nangayog dispensa ron. Okay. Sige, proceed ko na dong. Beto paminawon sa Pukwang. Okay. Kani. Magandang umaga po sa inyong lahat. Isang magandang araw ng December 16, unang simbang gabi ng kapwa ko mga Katoliko. Ayan, magandang umaga po. May gusto lang po akong ipahiwatig or malaman yung lahat na totoo po yung tungkol po dun sa nag-viral po na video na isa pong lalaki na naka-Hilux na Toyotang puti. Opo, kapatid ko po yun, nag-viral siya. Galing, no? Ano po, galing. Paalala lang po na ang kasalanan po ni Pedro ay hindi po pwedeng maging kasalanan ni Juan. Maaari pong isa kami na apelido, pero hindi naman po kami pareho lagi ng pag-iisip at ng mga gawain araw-araw. Ako po yung humihingi ng dispensa. Okay, fresh adong. Okay, at least klaro ni Pukwang ha. At least with due respect mga higalan Pukwang daykin. Lahi ang kwan, iyang igsuon lahi pod siya. No, lisod sa kayo mga higala og si Pukwang atong apilon mga kagalaan iyang gi kwan nga sa dispensa malagmit ba iya ba kanina kasabaan ni nga igsuon dayon unsa man taon ka or unsa ba ka gitinuod o pero kinini ang atong padayon pagpaminaw at least sakto to iyang gi point out nga sa ni Juan dili pod maoy apilon si Pedro. Sakto na napita. Pero dapat ka mo badlong kung iyan ning manghod niya ni day. Iyang igsuon ni manghod ba niya ni manghod niya ni no nga kanana ang usahay god kini aning igsuon way labot ng of course wa kay labot sa gibuhat sa igsuon kay lahi man to ang iyang gibuhat na imo nang justify pero usahay pod kini igsuon may gala magsalig nimo basin og sa iyang pagtuong ngilingig kaysa kay igsuon siyang Pukwang indekin mo na angay badlongon og angay gina nga ipakwansad niya ipamukha niya nga sayop na imong gibuhat Straight to the point. aya pagsalig daw sa may gisaligan nimo no iya po hinong gi-justify sa unahan. Paminawon tagtiwas ang iyang pamahayag ni Pukwang ha. Iyang giangkon nga tinuod ning mong viral video, iyang giangkon nga iyang ning igsuon o ingon siya mahigala ang sa ni Juan dili pod silutan si Pedro. At least maklaro na to ni nga ang sa igsuon wa say labot. Pero pagsitol mo lang ni apil sila mahigala be atong paminawon na tiwas. Sige dong. Kanya nakaalitan at lalong-lalo na po dun sa anak na babae. Pasensya ka na iha. Dadalawin kita ha. Wait lang ha. Pupunta ang tita po ako dyan. Pasensya ka na. Hindi po ako natutuwa at hindi ko po dapat kampihan yung nangyari po dun sa kapatid ko. Okay, Hindi fresh. naman din po ako. Sakto na iyang gihimo day. Nga dili niya kampihan ang nahitabo siyang igsuon. O niya kung doon naman sa settlement ani kuan ni gyud ni. Unsay mahimo nga matabangan in taon ni mahigalang labi pa na trauma ning bata ni ron. No? Okay, proceed kasamang ni Muel. Siyempre nanay din naman po ako. Pero lagi po nating iisipin na lagi may other side of story. Pero sige po, sa amin na lang po iyon. And humihingi po ako ulit ng kapatawaran dun sa mag-ama. And paalala ko lang din po dun sa mga nag-post pa ng paulit-ulit ng mukha ng buong pamilya ko. May tinatawag po tayong cyberbullying and cyber libel. Na po, may mga and gusto ko muna pasalamatan pala yung mayor namin, Mayor Junjun Inares. Maraming salamat po sa pag-ayos ng problema and pasensya na rin po kayo. Manghingi po din po ng paumanhin po sa aming mayor. Doon po sa mga ibang politiko na nakisakay po na hindi naman taga-antipolo, nakakaloka. Na nag-post pa kayo, sir.
sino kayo. Alam ko, taga Bicol kayo eh. Ingat po kayo kasi mambabatas pa naman kayo. So, alam po ninyo dapat po yung tinatawag dating cyberbullying, sir. Okay? Pinost po ninyo yung mukha ng buong pamilya ko. Kapatid, isa lang po ang may kasalanan, pero buong mukha na. Yung asam po, yung privacy, yung protection po ng pamilya ko. Hindi po ako kumakampi sa kapatid ko, pero sana, nag-iingat po kayo sa mga post ninyo, sa mga comment ninyo. Again, dun po sa nakaalitan, pasensya na po kayo sa ginawa ng kapatid ko. Maraming salamat po. Okay, so mo ni may galang pamahayag ni Pukwang pero matod pa gisitol ko no nila ni. Kay pwede man ning papasakaan gyud og kaso ning iyang igsuon day para mutagam ning tawhana. Straight to the point. Dito ni sa kauluhan ni tabo antipulo din ni mga kagalaang hitabo nga mo kuan ni kay bida. Unsa may pagtuo niya nga inana iyang gibuhat. Unsa kay trabaho gani ning maong igsuon ni Pukwang? Ora mag labihan ka abusado ang mga sukit ning paminaw. Inana dili malikayan sa kasada do nay mga problema inana no. Kung madag sitol o di mada atos pulis adto maghusay o di mada pagid atos korte. So gisyukos na si Carlo Subong. Angan adtong maong lalaki nga igsuon ni Pukwang si Carlo Subong, no? Gisyukos siya sa LTO unya gisuspenso ang iyang license og 90 days. Gisuspenso iyang license og 90 days. Pero si kuwang ranig kuwang ranig si Luta days 90 days. Mura lang na sa mga higalag kuan. Kung mahimo na mapasakaan pa nigdugang kaso dito. Aman to mga nagpakabana din ha, no? Kaya naaman sa Manila nga area. Kaya nani nga klase mga kagilaan sa tao, salbahis kayo. Wala sa magtanaw mga sukiti pamilya sa gitanaw na sa bata na lang ang tao nga na trauma ng bata na sagiran ang kariton sa iyang papa, sa iyang tatay. Unya paghuman gidapog pag iyang tatay nakakita ang bata taon. Luya mga higala nga kuan. Perting hilaka sa anak mga kagilaan nga nagtanaw sa iyang amahan nga gidapog mahigala mo ra gibuli ka lang. Nining tao mahigala nga no, sugar bang pagkahapaka oy. Medyo kusog-kusog ka pagkahapak names. Kuan ko ipaklaro ko to names zoom in ko no to be. Kusog pagkahapak oy. Tanaw kani. Mo ni no nag-drive og nagkuan. Grabe ha. Sugang pagkahapaka. Kamino sa siya kaya drive ang kariton. Ang problema bata nagtanaw in town. Ay mo na nahitabo siyang amahan. Ting luuya kayo mga higala. Idapog mga sukit tig paminaw paita. Straight to the point. Kana 90 days suspension sa LTO kuwang ra na May na mga higalag mapasakaan tanig kaso nila dito. Pero may gisitol man nila ni mga higala dito no, ni apel pa kuno ang mayor sa Antipulo si Mayor Casimiro John Alcantara Inares. Ni apel mga kagalaan sa pagsitol ni maong kaso mga sukit tig paminaw. Pero at least si Pukwang sa kabahin nangayo sa dispensa labot ani. Posible mahigalag ko kay lisod mo kayo ng ngilngig basag kayo mura man og haod gyud kayo mga sukit tig paminaw may makapalag. Mapay nakasa mo pa mga higalay isog o hindi mo pwede na sa tong katilingban anak nga ikaw may nakasa ikaw may isog. Luuya taon nya ang trauma sa bata. Tingali gani pwede gani mo apil ang DSWD ani day. Trauma man or nabalaka po sila kay kunuhay ilado man mo una influential sad kunuhay ning ilang pamilya. Niya ato mga higala magpuyo tag katilingban nga tarong di ta anang naay mga bully diha naay mga haod uban niya daog-daogon na ubang tao porbida. Ato ni balikan no tao dumalamang mahigala sa pipila ka mga mahinungdanon. Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Sa Straight to the Point.